Start na collab. Hello. Mabungahon kagabihon mga igsoon. Praise God, naka-live na kita. Busy kaya tong linya mga igsoon, no? Alang sa bulaton lagi pon sa Ginoo, no? So, mo na nga karon imbawi ko bisan alas 9 na kapin pero gusto gyapon ko mag-live. Ang importante dayon atong live, no, bisan dugay ta nakasugod kay nindot ning before ta mga tulog karong kagabhion, before ta mo pahulay igsoon atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Pasensya na sa daghan nagsige paabot daghan nag-message nako nga kanu sa daw ko mag-live mao ni gimingaw na sila live so dan ako busy kay igsoon ganina. Dito man ko sa police station kay nag Bible sharing, Bible study. Dito sa ko ni bisita ko sa mga piniriso, nag-share na niya. After that, namilakaw sa akong asawa, igsoon. No? So, ang tibok adlaw na ako busy. Good. Yesterday, Sunday, samot busy kayo. No? So, pasensya na mga igsoon, nga usahay, dilita ka live, kay medyo busy good ang linya, igsoon. Usahay na ako'y mga urgent appointment, kalit-kalit, ipatawag ko, or nasad ko'y bisita. No? Pero taliwala niya ng tanan, salamatan kay po na itong Ginoo kay karon natay higayon igsoon taliwalas tong kabisi gitagantag higayon ni Lord nga mamalandong na usab sa iyang balaang pulong. Musta mo na igsoon? Di lang wa man ta kalay pero naamos kong pagampo kanunay, no? Kanunay kung nagaampo, naga-declare in Jesus name na kanunay gid mo naa sa mayong kahimtang. Mayong panglawas and kanunay uhaw sa presensya sa Ginoo. Kanunay gutom sa iyang balaang pulong igsoon. Duol sa Ginoo. Nangandoy sa mga langit nung butang. Kay mao gyud tinuod nga kalipay. Amen. So again, before we proceed, ako sa ni-share atong live. And kamusta diha? Ayaw kalimot i-mention inyong mga higala, mga hinigugma here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. And para makabanday sila igsoon. Amen. Okay. Let's share our live igsoon this evening. Praise God. So ako sa Dixon mag-share sa ko. So, done sharing so on. Mayang gabi Pastor James Dumanon, may gabi sad sister ba ni okay. Iring Ubas. Brother Restauro of Davao. Nanadjog ko, nag-live na ko, brother. Nangutan na ka na ko ganina, no? So, again, mabungahong kagabhion mga igsoon. Okay? Live na. And, again, akong gipasalamatan ng ginawa ning higayon. Actually, gikan pa sa mi nagbiyahe ng Lakaw, may igsoon. Ito medyo tungason, bukid-bukid gamay niya. Wa ako nagpadalas kung kakapoy lami na ko di katulog pero gusto ko nga mamalandong sa pulong sa Ginoo before matulog. Watching from Camarin Church, Caloocan City, Metro Manila, Sister Rachel Talino. Blessed evening Pastor from United Arab Emirates, Hayona Sar. Okay. Shout out dahil sa 185,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And thank you guys sa mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa effort. Salamat sa mga followers, no, mga new followers. Welcome kay mo ani nga page so on. And sa ato mga followers nga nag-invite sa inyong mga friends and loved ones to follow our page. Salamat kayo. And napuyo ba nag-send og stars? Thank you sad kayo. Mga nangayo no, but salamat kayo. And then nagtanaw man karon kung nagtanaw siya karon ganina nagpadala og package. Thank you sad kayo. Dili ako pwede i-mention, Ginoo ray nakabalo na dili man tika kaila personal but dool ra kanako sa akong prayer igsoon, no. Naka sa akong prayer and then
salamat sa blessing gigamit sa Ginoo, no? Praise God. And akong shout out ang tanang mga OFW diha, okay? Lain-laing kanasuran, lain-laing dapit, lain-laing sulok nining kalibutan. And of course tanang mga seafarer, tanan nga mga seaman, mga naka-permanent residents. Gabi naman, hi daw pastor sa kay Itski, sabi ng anak ko na si Gaben. Okay, ito sa Itski, bago pa ito nag-assignment, sister. Natulog na. So ako na lang dire ang nagtingog, nagtikaw-tikaw. Okay? Again, akong gi-shout out ang tanang mga OFW, tanan namo sa kong prayer, kabalo na mo na. And tanan nga mga ahensya, lain-laing ahensya sa gobyerno. Shout out no, tanan na no, ako i-generalize tungod kay gabi na. And then tanan nga mga followers, mga viewers, listeners nga from Luzon, Visayas, and Mindanao, no. Mayong pagpaminaw natong tanan, no. Dili lang muna ako tagsa-tagsaon, no. Tanang mga ahensya sa gobyerno, kapulisan, LGUs, military, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, tanang mga security guard, tanan nga mga followers, avid listeners, and viewers, followers, atong mga videos, short videos, tanan, star senders, tanan, mabungahong kagabion, mga igsoon. No? So, our topic for tonight is about death. Okay. Oh, not, dili jud ingon nga death, pero nasya, pero malakbitan na tong kamatayon. About ni siya igsoon sa nato isip mga lumulupyo nining kalibutan nga nay mga pangandoy unya naning kamot sad, no. So atong hinumduman kanunay ug atong timan-an mga igsoon nga yes, dili sala ang maningkamot, dili sala ang mangandoy nga grabe atong effort bitaw gi-exert, dili gina siya sala, normal na natas kalibutan karon nang inanglan tag kwarta. So nagitay mga kahago, no, natay naghago ta karon ba naningkamot para mabuhi, pero mao lagi na igsoon. Yan na po uban nga grabe na gid hinon, sige tigom palit og mga kabtangan, mga material nga butang unya. Sige padato padaghag kwarta sa bangko, something like that, but timan igsoon. Basin baya og makalimtan na to nga naay kamatayon nga mukalit lang og abot sa atong kinabuhi nga dili masagang og kwarta og mga material nga butang. Amen. So mao na atong topic for tonight. But again, before that, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and especially kung nakay mga kaila nimo igsoon sa Facebook nga nakita nimo karon nga grabe jud ang paningkamot niya for the future and preparation niya ba sa hayag na ugma. I-mention igsoon. Kay yes, natay gipaningkamutan pero naagid tay mas paningkamutan dapat. Amen. Sumao na tong topic karon. Bugnaw naman kayong aircon at tuwaning painayan kay tugnaw na ko. Praise God. So, but before we proceed, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this evening igsoon. Let's invite the presence of the Holy Spirit, knowing that without Him, we are nothing. Mahimong useless, mahimong kawang atong pagabuhaton ron kung wala si Lord. Kung wala ang iyang Espiritu Santo igsoon. Amen? So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Despite of our busy schedules, busy days, Lord, but still you encourage us. But still you give us hunger for your word, Lord God. Tagaan minimo og kagutom sa imong pulong kadasig, taliwala sa kabisi ug kakapoy, Ginoo. And Lord God, right now, Lord God, before we proceed, unas tanan, Ginoo, susiha mong kasing-kasing. Susiha mong unahuna mong pagbati, kinasuluran namo, Lord God. Kung na may mga butang sa mong sulod karon, Lord, nga may hinungdan nga ang imong pulong dili makapenetrate kay mababagan kini. Dili mo tuhop ang imong pulong kay naay babag, Lord God, kuaa kini mga babag. Pasaylua kami, mo kaming takos, mamati sa imong pulong because your word is so holy. So Lord God, balaan na usab kami, mo aming takos ang ngayan. Limpyuhi among panudlanan, Ginoo, nga espirituhanon aron among masalud ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo ning taknaa sa kagabhion.
Panalangini ang tanang mga viewers karon, Lord God. Asang dapita sila karon nagtan-aw, Ginoo. Bisan asa nga sulok nining kalibutan, kutob sa makakita, makadungog, Ginoo, makareplay ani nga live, Ginoo. Kani nga video, Lord God. Tuguti nga imong presensya, imong gahom, imong dihog, imong himaya, mabati namo ang hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, among masinati in Jesus' name. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun, kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, masinugtanon sa imong pulong, Lord God. Ang nabiling panahon, ginawa mong itugyan ka nimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Ikaw na'y bahala, Ginoo. Ang nabiling panahon, again, among itugyan ka nimo. Salamat daan sa kadaugan. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Shout out guys, tanang kapulisan diri sa mua dito ganina, no? Nakita nyo sa akong post, nag-Bible study me. Mga buotan kay nga pulis na to, very attentive to listen to the word of God. And shout out na mo mong hepe diri nga si Chief Amba. Okay. Huwag mo ang PCR dahil si Ma'am Abian. Shout out. Ma'am, kita ka diri. Praise God. Let's go. So, mag-isgot taron igsoon ako ibasahon igsoon nga sambingay nga gi-share ni Jesus. Okay? But before that, again and again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Parang inyong mga friends, mga igsoon, makabantay nga nag-live na puning tawhana. Okay. Shout out to one of our subscriber, Brother Lord James Talingting. Thank you for typing at followers, at highlights, and at everyone. Anyway, shout out to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Isaac, shout out. Bohol Skip Throne in Cebu. Tanan, no, different chapters and different council. Mga amigo ng mga JS, mga vice JS. Shout out tanan. And shout out daw ni Abby Rose, asa to? Abby Rose Duban, watching from Kuwait. Okay, let's go. Manana tanan mga OFW. Ako na nang shout out kanina. Kamo pa. And this time we have 133 viewers. Let's proceed. Bing Montisilianos Sanchez, watching from Kulaman, Sultan Kudarat. Okay, let's start. Kay gabiin na mga igsoon, 9:33 na. So again, akong basahon karon igsoon, mauni ang sambingay ang nag-share ni Jesus. Okay? Sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 16, hangtod sa 21. Ang basahon diri igsoon. Nagaingon diri ang Lucas 20:16 unya misugilon Lucas 12:16 nagaingon diri igsoon. Unya misugilon si Jesus kanila nining sambingaya. Listen carefully mga igsoon. Diay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot. Na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako diin akong tigumon unyang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon pagkabulahan nimo. Anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Abarang Diyos mingon kaniya, uy, buang. Niini gayong gabhiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. 21. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon. Apan dili dato sa tubangan sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyahang balaang pulong. So, nining taknaa sa kagabihion mga igsoon sama sa akong giingon ganina. Si Jesus nag-share igsoon na siya gisaysay nga usa ka sambingay may tungod sa tao nga labihan ka dato, labihan ka lambo ang iyang source of income, iyang negosyo, no? Dato kay sa igsoon. Mao na mga igsoon nga tanawa. Ako lang ning isamari igsoon tungod sa iyang kadato igsoon naglibog na siya ug asa niya ibutang ang iyang mga abot sa iyang kinitaan igsoon. Asa niya ibutang ang uban mga igsoon niyang mga kabtangan bahandi katigayunan igsoon. No? Mao nang nagsigi siya pamalandong unsay buhaton niya sa iyang mga wealth, sa iyang kabtangan, sa iyang katigayunan, sa iyang bahandi, sa iyang mga abot kay ang gingon diri
Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot ang iyang abot igsoon sa yuta, maayo kayo. In other words, grabe nga pag-uswag, paglambo igsoon sa iyang negosyo, sa iyang income ba, grabe nagka-increase siya. Mauto nga tungod sa iyang sobrang pag-uswag o paglambo mga igsoon. Wala na siya kabalo og asa niya ibutang ang iyang mga bahandi, iyang kabtangan, iyang katigayunan. Ang abot sa iyang yuta kay labihan ka abunda igsoon. So maunang usa ka adlaw na malandong ang taong dato. Na malandong siya ang iyang una-una igsoon nga maghimo na lang ko og bag-ong kamalig. Akong gubon kining daan akong mga kamalig, akong mga budiga, butanganan sa akong mga kabdangan o katigayunan o bahandi. Ako kining gubon, unya magama ko, magtukod ko og mas dako pa. Grabe no, magtukod na siya og mas dako pa nga budiga or kamalig nga kabutangan sa iyang bahandi, sa iyang abot sa yuta, kay aron masigo. Kay nga naman, dili na inap ang iyang kamalig. Dili na inap igsoon iyang panudlanan. Dili na inap igsoon ang iyahang gitawag og bodiga. Maunang naghuna-huna ang taong dato. Excuse me. Nga ako na lang gubuon eh. Kaning daan akong kamalig. Daan akong butanganan or panudlanan or bodiga. Gubuon ako ni kay maghimo kog bag-o nga mas dako nga inap nga nga kana bitang igo kasudlan sa iyang abot sa yuta nga grabe kaabunda kadagaya. Wow, dato kay ni sa igsoon. Ingon diri o. Niingon siya na malandong siya kay wala na daw kuno siya kabutangan sa tanang abot. Ingon siya, mao kini akong buhaton, ingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko nga akong kamalig, magtukod ako og mas dako din akong tigumon ang akong abot. Okay? Uban kong og ang uban kong kabtangan. 19. Unya mo ingon ako sa akong kaugalingon dato si kayo. Iya pa ning una advance nag-isip. Advance mag-isip ang usa ka taong dato aning tayma. And after that nga nagka-imagine siya, nagkapamalandong siya nga iyang gubon ang iyang kamalig nga daan, nga magama siya kamalig, magtukod siya kamalig nga mas dako nga igo kasudlan sa mga abot sa iyang yuta og sa uban niyang mga kabtangan aron naay kabutangan, aron maplastar, aron mapahiluna ang iyang mga bahandi, katigayunan, kabtangan igsoon, no? Unya mo ingon na lang daw siya sa iyang kaugalingon igsoon, pagkabulahan nimo. Wow, iyang daygon iyang kaugalingon. Pagkabulahan nimo, anaa na kanimo ang tanang butang, ang imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. So ang usa ka dato igsoon advance siya nagunahuna, ang iyang ginahuna ang unahan nga sa sunod nga mga tuig daghan pa kog kwarta, daghan pa kog kabdangan, daghan kog bahandi. Wa koy angayng problema sa kwarta, wa koy angayng problema sa pagkaon or unsa man, kay ang tanan ang akong gitigom karon nga mga kabdangan, bahandi, katigayunan, igo na sa daghan nga mga katuigan. Orang tod ba sa iyang katapusan siya kinabuhi, no? Kay sobra ka kabuhong niya or naa siya sa gitawag og higher level, sa gitawag og kadagaya. Grabing kaabunda igsoon. Mao na niingon siya nga pagpahayahay na lang iyang gisultian niyang kaugalingon. Pagpahayahay na lang kaon, inom og paglipay. So mao ni ginahuna sa usa ka taong dato igsoon ang iya lang kaugalingon. Ang kalibutanon nga enjoyment bitaw nga kalibutanon, kalipay nga kalibutanon, magsadya, hudyaka, inom, kaon, katulog, maura. Ang iyang giuna-una igsoon nga matagbaw ang iyang unod, matagbaw ang iyang lawas nun, nga kalipay, matagbaw ang iyang kalibutanong kalipay. Maura na giuna-una sa usa ka dato igsoon. No? In other words, nagsalig siya kay nasa backup, nagsalig sa igsoon kay nagbanig siya kwarta, nagsalig sa igsoon kay daghan kay siya katigayunan, nagsalig siya kay labihan niyang kadato nga inap na kuno nga mabuhi siya sa pila ka tuig igsoon, daghang katuigan. Apan sa verse 20 sa Lucas 12:20, paminawa mo. Apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Mao ni problema. Ang punto ni Jesus ani igsoon is kana bitaw mas palabihon nato, mas huna-hunaon nato ning gitawag og kamatayon kung asa tapadong inig kamatay nato. Ang punto ni Jesus igsoon nga ayaw palabiha ang mga butang nga temporaryo.
Ayaw palabihag, ayaw higugmaa ang mga butang, ang mga bahandi nining kalibutan nga lumalabay lamang. Pag unahon na nga usa ka adlaw mamatay ka o after death asa ka padulong. Kay basin maparihat ay igsoon atong taong dato pod og si Lazaro. Ang usa ka taong dato igsoon grabing dato ay igsoon. Pero sa dihang ning abot ang kamatayon didto siya sa Hades naganto sa kainit. Mao ni punto ni Jesus ani nga sambingay igsoon. Nga kita nga mga Kristohanon, mga tao nga nagpuyo nining kalibutan. Yes, naata nining kalibutan pero mangandoy ta sa mas mangandoy ta sa mga butang langit nun. Mas mangandoy ta nga atong relasyon sa Ginoo atuag yung seryosohon, atong klaruhon. Kaya ang mga gihaguan nato nianing kalibutan na lumalabay rang tanan temporaryo ra, mga matay ra tang walay dala. Ang atong tinigom nga pila ka milyon igsoon dili na makabenepisyo nato kung mga matay ta. Ug ang gusto ipaabot ni sa Ginoo nato nining kagabiyon igsoon pinaagi nining sambingay. Diba? About man may tungod ni sa taong dato. Nga grabe siya kadato igsoon. Sayunan ka og muingon daw sa siyang kagalingon nga sige, pagkabulahan nimo, tanan naa na nimo. Ang himuon nimo kaon na lang, inom katog unsam na pagsadya, pagkalipay. Pila ka katuigan ang moabot ang mulabay, daghan kay kag kwarta, bahandi og katigayunan nga mabuhi ka. No? So pero sa ending, ningingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga about nagisgot siya kamatayon nga kampante man kaya ka na imong tinigom. Kampante kay kas imong kadato, kampante kay kas imong sitwasyon kay hayahay, haruhay, kadagaya ka karon. Apan kabalo ba ka nga di na ka maugmaan? Kabantay mo. Sa gingon diri karong gabi mamatay ka. Ang gusto sa di paabot ni Jesus igsoon nga bisag unsa kadaghan sa tong bahandi dili kapugong kung bawion na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Amen. Ang punto ni Jesus ani igsoon bisag unsa nato kadato feeling nato karon secured ta kay baga kay tong kwarta sa bangko pila ka milyon, bilyon and even trilyon pa na igsoon dili na kapugong kung bawion na sa Ginoo ang atong kinabuhi nga pinahulam. Pareha ning taong dato. Ang taong dato igsoon ning dakong ulo. Ang taong dato nagpagarbo sa naa niya. Ang taong dato nagsalig sa iyang kabtangan, nagsalig sa iyang kadato, nagsalig sa iyang bahandi o katigayunan. Apan nakalimot siya nga ang kadato niya, ang kadaghan sa iyang bahandi o kwarta, dili makapugong kung kwao na, kung bawion na sa Ginoo ang iyang kinabuhi. O ang iyang kadato, dili kapalit o kaluwasan. Amen? Sama sa akong gi-share ganina may tungod sa taong dato sa story sa katong rich man and Lazarus nga taong kabus. Ang taong dato mga igsoon nga hakog. Wa kahungit bisag usa ka kutsara ni Lazaro kundili si Lazaro nagpunit lang sa mga mumho nga gikan sa gikanan. Wa kahungit hakog kayo sa diyang namatay ang taong dato nga gihimo niyang Diyos ang kwarta. No? Wala gyud siya ning tabang bisag naon ta sa ikatabang kay dato lagi. Pero wala niya panumbalinga ang taong kabus na si Lazaro. Si Lazaro nagkamang dito sa ilalom sa iyang lamisa og namunit og mumuho igsoon. Pag abot sa kamatayon kay ang tao mga matay ramang gyud. Si Lazaro nagpahayahay didto sa sabakan ni Abraham ug ang taong dato naganto sa kainit didto sa Hades. Mao niya ang punto karon ning taknas kagabion. O may problema ng mangandoy na igsoon og mga butang nining kalibutan. Way problema ng magtigom taapan mas atong sigurohon ang atong relasyon sa Ginoo. Mas atong sigurohon ang mga langitnong butang. Kay tanawang ending. Ang ending igsoon sa verse 21 sa Lucas 12:21 mao ni giingon ni Jesus. Og mitapos si Jesus pa sa pag-ingon. Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon. Apan dili idato atubangan sa Dios. Iasa man na igsoon nga dato kay tanining bahandi anon kalibutanong bahandi. Iasa man na igsoon kung grabe wala tay problema financially, grabe. Daghan kay tag mga sakyanan, mga properties, kayutaan balay. Iasa man lagi na kung layo po ka sa Ginoo. Iasa man lagi na kung wala po kay relasyon sa Ginoo. Iasa man lagi na kung ang imuha pong
commitment ni Lord, pirti ng kang aha, nawa na kas Ginoo, iasa man lagi na. No? Sa katapusan, igsoon, dito ta, magdaog, iniguman sa kamatayon. No? Sa inan, baka no? Luoy kayo, no? Mao daw ni may tabo, igsoon, nga kung kita, nga itong gipalabi, nagtigom, tagbandi alang sa itong kagalingon. No? So, na word nga alang sa itong kagalingon. So, ang taong dato ani igsoon is nagtigom, nangandoy, nagtigom. Ang iyang iyang kagalingon ra. No? Nya wala kuno nagtigom sa tagingon dire. Apan dili dato atubangan sa dili dato atubangan sa Dios ngano man. Kay mao ni timan ni igsoon, no? Ang una ni igsoon, ang kaning taong dato nagtigom og bakandi katigayunan alang siyang kagalingon. Mamatay siya wa siya anihon, impierno pa siya. Pero igsoon kung ang iya pauntang bahandi igsoon, iya siguro tong gihimo. Nasa gibuhat nga malipay ang Ginoo. Kung ang iyang bahandi siguro igsoon iyang gipagamit sa Ginoo. Dito pa sa buluton sa Ginoo or ning tabang siya sa mga kabus. No? Why? Because nasa capability to help the poor because he is rich. Kung iya pa nang gigamit igsoon para mutabang sa mga kabus, siguro mutabang sa buluton sa Ginoo, mutabang sa alagad sa Ginoo, no? Kana iyang gibuhat igsoon, mao na gitawag og nagtigom siya, nagbahandi sa langit. Amen. Iyang gipagamit sa Ginoo. In other words, ang iyang naa karon, ang iyang kabdangan, iyang bandi, nag-glorify si Lord. Sigurado nga naa siya'y maani anak. Kaigsoon, paminaw mo, mag-unsa man lagi ng daghan tag kwarta. Mag-unsa ng daghan kay tag sakyanan, no? Puli-puli lang tag-drive sa itong sakyanan, lain-lain lang imong gamiton, badaghan kag motor, daghan kag kayutaan, kalubihan, kabasakan. Mag-unsam na, no? Tanaw sa mga tao nimo maghangad kay dato kay ka, milyonaryo ka, no? Kagalang-galang, katahaan ka. Mag-unsa man lagi na igsoon, unsay gamit ana kung layo po ka sa Ginoo. Bisag unsa ka dato nato sa pananaw sa mga tao, sa mga mata sa Ginoo, pobre ta kayo. Sa mga mata sa Ginoo, pobre kay ta. Ang pinaka-pobre nga tao kanang way Ginoo. Amen. Mao na siya pinaka-importante. Again, igsoon, nagisgot ni kamatayon. So sa kataong dato nga naniguro sa iyang ugma, nagtuo siya nga secured na siya kay nana siya daghang kabtangan. Nagtuo siya, murag kita usahay ba nga secured na taani akong gihap akong kwarta, hapit na ni milyon. Secured na taani atong anak maka-eskwela na ni ana ayaw pag-una. Ayaw pag-una. Siguraduha nga si Lord ang nag-una sa imong kinabuhi. Siguraduha nga ang imong gibuhat karon kabubuton sa Ginoo. Siguraduha og klaruha ang imong relasyon sa Ginoo kung wa ba ka ni kang-a. Kay once ni kang-a imong relasyon sa Ginoo, kanang imong mga bahandi ang ending nga na disappointment. Timan ni igsoon mga matay rata. Ug ang kamatayon dili kapugnan sa atong tinigom nga bahandi. Amen. Maayo ning mamatay ta igsoon nga natas sa bakan sa Ginoo. Praise God kung dato ta at the same time dato sa tas Ginoo. Atubangan sa Ginoo dato. Dili nang dato tas pananaw sa mga tao. Milyonaryo ta pero atubangan sa Ginoo. Luya ning batao ay nagsalig sa iyang kwarta. Luya ni mo ay wag kakibaw nga kanay imong milyon di nakapalit og kaluwasan. O kanay imong milyon kung ako kang kwaon karong gabi di na kapugong way magbuot nako. Kung kwaon ti ka, mong ayaw pagsalig sa imong bahandi. Ayaw, dili ta magsalig igsoon sa unsay naa nato karon. Dili ta magsalig sa tong kabdangan katigayunan. Dili ta magsalig sa tong negosyo nga dako kayo tag income. Dili ta magsalig sa tong trabaho nga dakog sweldo. Dili ta magsalig kay manager, supervisor ta, chief bata or unsa man ta ka dato igsoon, ma-impluwensa. Ayaw pagsalig igsoon kay tanang naa nimo igsoon di na kapugong. Kung kwaon na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ang pinaka the best igsoon is samtang naatan ning kalibutan na nang inabuhi, siguraduho nato atong relasyon sa Dios nga buhi. Siguraduho nato nga duol ta sa Ginoo kanunay natay kahadlok sa Ginoo, naglakaw ta sa pagkamatarong igsoon. Naglakaw ta nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Akong baligon iasa man lagi nang dato ta sa pananaw sa mga tao igsoon, pero pobre ang atong relasyon sa Ginoo. Iasa man ang gipalabi na itong kadato sa mga material nga butang igsoon. Kanang mga butang nga mulabay ra na, pero pobre ang atong relasyon sa Ginoo. Pananaw sa Ginoo nato pobre kay ta. Yes sa mga tao, katahaan ta. Yes sa mga tao, milyonaryo ta. Yes sa mga tao, ma-impluwensya ta kay grabe ta kadato. Pero once makita sa Ginoo ang imong relasyon niya kang pobre yo katubangan sa Ginoo.
Amen. Ang mag-matter, what matters the most is our relationship with the Lord. Because at the end of the day, sa adlaw sa paghukom, dili ang atong tinigom mo'y moatubang. Dili ang atong millions, ang atong properties, ang atong mga kabtangan, kayutaan, kabasakan, kalubihan, mo'y motubang sa paghukom. Kung dili ikaw, ang Ginoo, imong commitment, imong relationship ni Lord, kumusta? Amen. Diha tayo, mao na yung mag-matter. Ang pinakanindot, igsoon samtang nagkinabuhi ta ning kalibutan na madato man ta mo pobre igsoon. Magkinabuhi ta nga adunay kahadlok sa Ginoo, magkinabuhi ta igsoon nga aduna tay pag nagtagad ta bitaw ato ang gi-keep ang commandments ni Lord. What I mean is atong gi sunod ang balaod sa Ginoo. Amen. Kay kung moabot ang kamatayon mo ay mahimong kadaugan nato. Di ta ngay mahadlok. Pero kung ikaw rin nagtanaw, dato kay ka nagsalig ka sa imong kwarta, dapat makuratan ka. Layo ka sa Ginoo, dapat mahadlo ka. Hindi ka matay nimo. Pareha tong taong dato. Wala na by chance after death. Di ba? Hebrews 9:27, it is appointed to a man to die once and after that judgment. Wala na gipatunga daigson nga mao ni no, judgment. Nabay ebidensya na pastor nga nahitubos Bible na ang taong datog sila saro. Sadang namatay sila sarong, namatay ang taong dato. Ang taong dato, wala chance. Sige, hangyo, oy, wala na. Sa dito pakas kalibutan, mauna ang dato'y chance nimo. Sa dito pakas kalibutan, mauna ang dato'y higayon nimo, panimong gipalabi ang kwarta. Imong gipalabi ang negosyo, ang trabaho. Imong gipalabi ang imong dakong kwarta sa bangko. Imong gipalabi ang mag-income, magtigo, magpadato. Apan, pobre kayo ang imong relasyon nako. Wala na panahon. Dito pauntas kalibutan, nagtarong ka nako. Dito pauntas kalibutan, giklaro nimo imong relasyon nako. Dito pauntas kalibutan, imong gihalad, imong kinabuhi nako. Dito pauntas kalibutan, nagtinarong kapag pangalagan. Wa man. Simba lang ka, simba, pasikat, kay ipakita imong sakyanan. Nga nindot kayo, nga mahal kayo. Simba lang ka, upiring lay ka, simbahan. Ning hatag kaghalad, ikapulo, pero isip, pagarbo, pakita, kay dagko kay kag hinatagan, dagko kay kag upir, pero imong kasing-kasing layo ka nako. Dato ka sa mga mata, sa mga tao sa kalibutan, apan sa pananaw nako pobre kay ka, kay makaluoy kay mong relasyon nako. Kay mas gipalabi nimo ang mga butang nga material, mga bahandi ning kalibutan nga dili na to madala. Praise God kung natay mga kabtangan, katigayunan, igsoon. Pero karon mangutana ko, kumusta ang inyong mga kabtangan karon, yung bahandi, katigayunan? Inyo ba nang gipagamit sa Ginoo? In everything you had right now, nag-glorify ba si Lord, ana? Amen. Kaning taong dato nga sa sambingay, wa man nalipay ang Ginoo sa bandi niya. No? Nanghambog man siya nga, kaning naa nako mao ni makapayahay nako, no? Pila ka tuig ang magdagan og manglabay abuhi pa ko ani. Nag-advance siya mag-isip, wa siya kay bawo. Ang ingon diri karong gabi una mamatay ka. Unsaon man na imong bandi ng milyon-milyon, trilyon, unsa na? Di ba imong daghang kabasakan, kalubihan, kayutaan. Kinsa na may makapahimos ana? Matay naman ka. No. So, diha mga igsoon nga way bili ang mga butang nining kalibutan, mga igsoon, kung wa kay hingpit nga relasyon sa Dios, sa Ginoo igsoon. Amen. Sayang mabiyaan ra man ang tanan. And aside from that igsoon, ang taong dato igsoon sa sambingay karon nga atong gibasa, iyang gipalabi ang mga material nga butang, ang bahandi, ang kabtangan, katigayunan, ug na siya nalimtan ang event sa iyang kinabuhi nga umaabot nga way pitsa ug way lain na igsoon ang kamatayon. Ako na ning sig balik-balik igsoon every time nga mag-live ko or maghimo kog videos or reels igsoon. Ang tanang event sa tong kinabuhi na ipitsa, kabaluta sa tong birthday kuno sa tanang tao, kabaluta sa atong anniversary sa tong asawa, sa may tawag ani, kabaluta og Thanksgiving sa tong church, kabaluta og event tanan, kabaluta og New Year, tanan nga mga event igsoon, kabaluta. Kabaluta kanusa na tao, atong anak, atong bana, atong asawa, atong mama o papa. Pero nayo sa lamang ka-event nga moabot sa itong kinabuhi in a surprise. Nga ikaw mismo, ako mismo, wala kabalo. Ug mauna ang kamatayon, ug mauna itong gisgutan karon.
Ug ako na ning gibalik-balik igsoon ang kamatayon bisag gabanig pagkakwarta di kapugong parehaning taong dato. Di ba unsay gingon ni Jesus sa sambingay igsoon sa Lucas 12:20? Apan ang Dios mingon kaniya, "Uy buang, niini gayong gabhiuna mamatay ka." Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Gusto ipaabot sa Ginoo igsoon nga bisag unsa kadaghan kadako sa imong kwarta sa bangko, di na kapugong kung maingon siya patyo na tika kay gahi kag-o. Naa kay mga daghang bandi pero ako nakita wa ko na himaya. Pagarbo pasikat. Unsa pa may imong gidugayan ining kalibutan? Daghan ang nagwali mo, di ka patuo. Daghan ang nagtambag, nagsangyan mo, di ka patuo. Kuhaon ti ka. Once si Lord mo ingon, kuhaon ko na imong kinabuhi, ang imong bahandi nga minilyon, igsoon. Di na maka pugong. Mao nang igsoon nga samtang napatay kinabuhi karon. Dili sala ng mangandoy, dili sala ng mga ambisyon, magtigom ta, praise God. Nindot kay nang magtigom in the future. Pero siguruha igsoon nga ang imong relasyon sa Ginoo may una nimong gipalig-on. Siguraduha igsoon nga imong commitment ni Lord maoy una nimong gihingpit og maayo igsoon. Kay sa katapusan maunay mo tubang nato sa hukmanan. Dili atong tinigom, dili atong mahalon nga sakyanan tag pila ka milyon, dili atong mga kayutaan nga daghan kay kabasakan ug kalubihan, dili. Ang tanan wa nay kwenta pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kung dili ikaw, imong commitment ni Lord, imong relationship ni Lord, diha ta magdaog. That is why this evening, tonight, giremind ta ni Lord nga walay bili ang mga butang nining kalibutan na kung ang imong relasyon sa Ginoo igsoon luoy, makaluluoy. Bisag unsa kadato nato nining kalibutan na pero atong relasyon sa Ginoo kang kay ta pobre kay ta sa pananaw sa Ginoo. Amen. Luoy ta. Og sa diyang moabot ang kamatayon, musamot tag ka makaluluoy. Sama ta tong taong dato igsoon. Nagtuo siya nga ang iyang kadato, ang iyang bahandi nga pertindaghan na katigayunan hangtod sa hangtod na to nga hayahay siya. Hangtod sa hangtod nga nato igsoon nga nasya sa kaabundansya, nasya sa kadagaya. Nagtuo ang taong dato nga maiya ang kalipay, mahimo siyang immortal tungod sa iyang kabtangan, kadato, katigayunan. Apan sa diyang niabot ang kamatayon, naganto siya sa kainit sa Hades. O sa laybot, pasabot ani sa Ginoo igsoon, ang atong bahandi, atong tinigom, atong kabtangan, dili makaluwas nato. Way laing makaluwas ka nato. John 14:6 niingon to, I am the way, the truth, and the life. It's Jesus alone. It's not the religion. It's not the church, igsoon. Si Jesus, si Kristo lamang makaluwas nato. Amen. Samtang napatay kinabuhi, igsoon, mga lagad ang tinud-anay ni Kristo. Now, mangutan na kung ninyo, kumusta yung relasyon ni Kristo? Kumusta karon igsoon ang inyuhang commitment ni Lord? Okay pa ba? What if kaning gitawag og kamatayon, mukalit og abot na to? Are we ready to face our Creator? Ana ra na sa igsoon. Amen. Di ta pwede magsalig sa atong kabtangan, bahandi, tinigom. Kaya as what I have said, ganina igsoon, dili na makapugong kung bawion atong kinabuhi sa Ginoo. Nindot ning sadyang bawion ta duol itas Ginoo. Amen. Amen ba? No? Sa lang ni kapagpahinumdum igsoon nga mas siguraduho na to ang ato ang commitment or relationship ni Lord igsoon. Because the most important thing, pinaka-importante nga events ng kinabuhi kaning kamatayon mao ni diha magsugod after death, diha magsugod ang tinuod nga kinabuhi. Amen. So mao na atong pangandaman. Way problema mangandoy ta in the future, way problema. Pero kinahanglan God must be, Jesus must be our top priority. Dapat kanunay siyang nag-una nato, dili kay kitay nag-una niya. Dapat ato siyang palabihon igsoon ug wa ra bay matago sa Ginoo. Kabalo si Lord og kinsay mas bugat nimo karon, kinsay mas gipalabi nimo, imo bang income, imong negosyo, trabaho, imong pag-eskwela, urang imong relasyon sa Ginoo. Kay bao si Lord walay matago. Mao nang this evening remind ta ni Lord nga ang tanan nga atong gibuhat nining kalibutan na mabiyaan na nato tanan. Ug ang tanan nga atong hinaguan gitigom nining kalibutan na dili makapugong kung ang atong kinabuhi bawion sa Ginoo. Amen. O ang atong tinigom, ang atong mga hinaguan nining kalibutan na
dili pod makapalit og kaluwasan. We must have an intimate relationship with Jesus Christ. Amen. The only way or ang makahatag na tog kaluwasan wilain siya la. Mao na nga atong seryosohon, atong klarohon, atong commitment ni Lord, atong personal devotion ni Lord. Kumusta? Amen. Atong time ni Lord, basin busy ra kita atong gibiyanbiyaan ang Ginoo. Busy ra kita sigpanday sa atong kaugmaon igsoon, pero wata kay bawong at the end of the day ang Ginoo ra gyapon mohatag og kaugmaon nato. Amen. Let us put God first in everything we do, and then in our every decision, in our every dreams and ambition, igsoon. Let us put God first. Let God lead our way. Let God lead the way, igsoon. Siya dapat ang mugiya na to, dili atong pagbati, dili ang atong pangunahuna, dili atong kabright, no? Tanan, wala ranas Ginoo. Amen. Again, dili man sala ning maningkamot, dili sala ning magtigom, nindot anang magtigom ka para sa imong mga anak, para sa imong mga apo, ug para sa bright future sa unahan. Pero mao lang ni Timan Egson, base na sobraan kag tigom, base ang imong pagpaningkamot ba na sobraan ka nga murag ang imong na lang tibuok bitaw kinabuhi imong gigugol diha sa mga butang nga temporaryo, nakalimot ka nga ang pinaka-importante ang imong relasyon sa Ginoo. As what I have said, because at the end of the day, ang imong tinigom, dili na may matubang sa hukom. Imong sakyanan, imong balay, imong kalubihan, kayutaan, ang imong kabasakan. Ikaw mismo, ang imong commitment, ang imong relasyon sa Ginoo. Maunay mo, tindog mo, barog sa adlaw sa paghukom. Amen. Gusto mo tanaw si Lord nga matinud-anon ba ka? Hangtod siyang pagbalik or kita ba'y unang mubalik niya? Are we faithful? Makaingon ba ka si Lord na to, well done, my good and faithful servant? Or, oy, nanaka, sa napakas kalibutan, grabe. Sige kag nga niya, daghan kay sige na kung padayag ni mo mauni. Daghan nag mga wali, magdunggan, pero nagpadayon, juga sige kag tigom, dati pasaylua, jug ko. Yes, daghan kag natigom, pero kanang imong natigom, di na makapalit og kaluwasan, sorry kayo. Ari ka tipo sa mga kanding, di ba? Something, luoy ka, igso. Amen ba, mga karnero? Amen. So, igsoon, again, dili sala ng mga ndoy ta maningkamot in the future, but ato ang imoong top priority. Mas atong siguruhon gyud. Di ta mo tugot nga atong mabiyaan si Lord. Kung dili si Lord, ipauna na to kanunay. Atong himuong top priority ang atong relasyon jud sa Ginoo. Itong commitment. Ayaw itugot nga mukhang aka. Ayaw itugot nga tungod sa imong pangandoy sig paningkamot sa imong matinigom nga dagko kay lipay kay ka nga dagko kay kag tinigom pero mauday na manay hinungdan nga ning disconnect ka ni Lord. Ay gitugot igsoon. But paningkamot uban sa grasya sa Ginoo nga konektado ka ni Lord kanunay. Kanunay kang nagpabilin sa Ginoo. Kanunay kang naay hingpit, hugot ang imong relasyon sa Ginoo. Amen. Hugot pa imong relasyon sa Ginoo, imong commitment ni Lord. Seryoso kay ka sa imong relasyon sa Ginoo na. And aside from that, napakay mga kabtangan pagkaninduta o pagkalamia. Amen. So mao ni pahinumdum sa Ginoo nato igsoon, no? Na daw kamatayon nga mukalit og abot sa tong ginabuhi. Walay pizza, walay date. So, speaking of kamatayon, karon dayong Miyerkules kay schedule nako muwali kog patay. Nay namatay diri igsoon nga igsoon ra po nato sa pagtuo. So daghan kay mga pastor nga na ako na asa daw akong bakante ko kanang bakante ako ana. So Wednesday, this coming Wednesday night ako ang bakante. Ako ang schedule kamatayon na nay namatay. So naay event sa tong kinabuhi nga walay pizza ug mao na ang kamatayon. Ug akong pahinumduman mo igsoon before I end this, kanang atong tinigom karon atong makabtangan di na makapugong sa kamatayon. Way makapugong kung ang Diyos nga buhi maunay mubawi sa atong hinulaman nga kinabuhi. Mas maayo nang samtang napatay kinabuhi, mga lagad ang tinud-anay sa Diyos nga buhi. Usa ka adlaw kung siya nay mubawi, sigurado nga padung ta sa walay katapusang kinabuhi. Amen. Let's pray. Father in heaven, thanks so much for your word tonight about death, about pagpaningkamot, Ginoo, about mga temporaryong butang, Ginoo. Salamat nga imo ming gipahinumduman, Ginoo, nga mahimong kawang lang nga among pagpaningkamot, Ginoo. Kawang lamang among kahago bisan pag magtulo among singot, dugo, luha, magsagol, Ginoo.
Pero nga mong relasyon nimo ning kang apod. At the end of the day, dili na makapalit ang among tinigom og kaluwasan. Og dili na makapugong sa among kinabuhi kung imo na kining bawion. So Lord, salamat nga imo ming gipahinuklog sa imong mensahe karon. Lord, salamat nga imo ming gipahinumduman, giwarningan nga naay event sa among kinabuhi nga mukalit lang og abot nga di mananghid, way pizza, wa mi kahibaw Ginoo og kanusa og ugma karong gabi. Wa mi kahibaw ikaw lamang Ginoo. Mga Lord, tabangi mi nga maanda mi kanunay. Tab, I pray to all of the viewers this time nga among himuong top priority, first priority. Ikaw ang among palabihon, higugmaon, labaw sa tanang butang, Ginoo. Yes, naman mi pangandoy, nami gipaningkamutan karon, nami mga damgoy pan ikaw, Ginoo, ang maguna, ikaw ang mugiya, ikaw ang nakasentro, ikaw ang among top priority. Dili namo kalimtan ang among relasyon nimo, Lord God, kung dili amo kang seryosohon, amo pagining klaruhon, Ginoo, kay usa ka adlaw mauni mo atubang sa adlaw sa paghukom, dili ang among tinigom. So Lord, thank you for this reminder, and Holy Spirit, thank you so much for your presence. I pray, Lord God, na kaning mensahe ginumaw ni hinungdan nga mabinantayon mi, mahimo ming andam kanunay sa tanang panahon, og amo jong klaruhon at imanon og maayo ang among relasyon nimo, Ginoo. Yes, nami mga pangandoy apan ikaw gyud ang top priority namo. Di ka namo kalimtan kay mahimong sayang kawang among paghago, Ginoo. Sa katapusan, Ginoo, ma-disappoint rami. Sa katapusan, ma-stress rami tungod kay amo kang gipawahi, Ginoo. But Lord, let it be, I pray, to all of the viewers this time. Ikaw ang among isentro. Ikaw ang among ipauna kanunay ug ang among relasyon kanimo, Ginoo. Amo jud kining ampingan at imanon og di mi musugot nga mukang taliwala sa mong kabisi, Ginoo, maningkamot jud mi, Ginoo, nga mapuno mi sa presensya nimo every day in Jesus name. So Lord God, I pray nga i-remind mi kanunay, Ginoo, konbiktar rami kung mahimo, Ginoo, disiplinaha mi, bunali mi, Ginoo, aron makahinumdum mi nimo kay usahay malingaw mi sa kadagaya, malingaw mi sa tigtigom, malingaw mi sa blessing, makalimot mi sa blesser. But ayaw na itugot, Ginoo, kun dili pahinumdum mi kanunay, Ginoo, kay wala mi kabalo sa among ugma. Ug naay kamatayon nga event nga walay pizza, o gusto mi, Ginoo, maanda mi sa tanang panahon uban sa imong tabang. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. And right now I pray to all of the viewers this time, Lord, sa tanang nagtan-aw karon, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord, ako nag-ampo yung ingon nga imong ubos ng alagad, Ginoo. Unsa man ilang mga problema karon, unsa man ilang kabugat karon, unsa man ilang gikinahanglan karon, unsa man ilang mga battles, ilang mga struggle, ang ilang pinaka-need, Ginoo, nga solusyon, ang ilang pinaka-need nga milagro, Lord, I pray it in Jesus' mighty name. We stand in your word in Jeremiah 33:3 nga tawgon ka namo, mutubag ka kanamo ug magpakita kag kahibulungang butang. So Lord, I pray and I declare imong palihokon, imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang kahimtang karon. In Jesus' mighty name. I speak blessing, I speak financial breakthrough, I speak opportunity, more opportunity sa trabaho, and I speak success sa ilang mga plano, Ginoo. I speak salvation to their whole family. I speak healing in physical and emotional. I speak deliverance tanang gapos sa kaaway, sa mga makadaot nga bisyo, sa mga lain-laing addiction nga iya sa demonyo. I speak deliverance, I speak peace sa mga naglibog. I speak miracle, Ginoo, base sigun sa tinguha silang kasing-kasing karon. In Jesus' mighty name. So Lord, salamat, Ginoo. Walay matago kanimo. Sa tanang battles namo, kauban ka namo, Ginoo, sigurado ang kadaugan. Lord, again, salamat sa kaibulungang butang nga imong ihatag sa imong makanakan. Ug nining kataknaa, Ginoo, among dawaton ang panalangin. Among angkunon ang milagro. Among angkunon ang kalipay, kalinaw, kagawasan, kaluwasan sa mong pamilya. Angkuno namo, Ginoo, ang mga kaibulungang butang nga imong ipasinati namo sigun sa among tinguha. Amo kining giangkon uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinagay sa ngalan ni Hesus nga mao'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. That's all for tonight. Salamat, Igsoon, sa inyong pagpakikuban nako sa kanginan. And see you again tomorrow. Makalugar ko. And this time, I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. And I pray and I declare that tonight,
sa atong pagpangatulo o pagpahulay ubanan ta sa Ginoo, yang proteksyon, yang presensya mag-uban kanato. Ug sa tanang mga OFW diha nga adlawan paron diha, I declare nga dili ro matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus' mighty name. So that's all for tonight, mga igsoon. Salamat sa inyong pakiguban. And sa tanang mga followers, don't forget to invite your friends to follow our page. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live. No? And don't forget to share our live, igsoon. And of course, kung mahimo, i-share sa datong YouTube channel, igsoon. No? Kaya sa YouTube, manggod, mas advantage siya. Kaya wala na yung mga godly quotes, di-post na ko, mga Bible verses. Diretso na puro video, no? Dali i-download, dali i-save, no? So, free to subscribe, igsoon ang link nasa caption ani nga live. And anyway, thank you sa mga subscribers ani nga page. Thank you new subscribers. Salamat kayo nasa mga star senders atong video. Salamat sad kayo basta prayer akong ikabalos ninyong tanan. Namos kong pagampo kanunay igsoon. Amen. So again, that's all for tonight. See you again tomorrow. See you next time. Makalugar ko. And kung ikabilin, kabalo na mo, ampo, kanunay, amping, abante, sa pagpangalagad sa Ginoo. Good night, everyone. Keep safe. To God be all the glory again. God bless.